Libuan ka mga pasahero ang gipanglantawan nga mag-abot-abot sa Cebu South Bus Terminal ug sa North Bus Terminal aron mouli sa Pasko ug sa bag-ong tuig. Fam, unsa na ang sitwasyon diha karon sa terminal? Sa tungkod kay half-day karong adlaw ang mga government offices ug sugod na ang holiday ugma, hinungdan nga gipanangdaman na ang pagdasok sa mga pasahero nga mag-abot-abot sa mga terminal dinhi sa Cebu South Bus ug lakip na usab sa Cebu North Bus Terminal. Aron kalikayan nga doon na pay maglinya og taas sa gawas nga bahin sa Cebu South Bus Terminal sugod karong adlaw. Dugang 800 kalingkuranan ang gibutang sud sa South Bus Terminal. Ug aron daghan ang masakyan, nagpadayon gihapon ang duha ka satellite terminal sa Kinasang-an Pardo ug sa Barangay Mambaling alang sa mga muuliay sa southern towns. Dito sa north, naatag gihapoy satellite terminal sa Ceres Garage dapit sa may SNR sa Mandawi Reclamation. Apan at the same time, napud kay gi-provide nga pick-up point diha sa bus stop sa may Barangay Umapad din na sa United Nations Avenue ubos sa Marcelo Fernandez Bridge. Napanlantawan na nga moabot sa kapin sa 75,000 ka mga pasahero ang muagi sa Cebu South ug North Bus Terminals paingon sa ilang tagsa-tagsa ka mga probinsya. Subay niini adunay mga bus company ang nikuha na og special permit aron sa paglabyog sa ilang biyahe nga wala sa ilang ruta. Gipaniguro usab nila nga naa na sa saktong kondisyon ang mga bus aron masiguro nga luwas ang biyahe. O gani musugwak na gyud ang gidaghanon sa mga pasahero, mutanyag og libreng sakay ang Cebu Provincial Government. Natay mga pasahero nga atong pasakyon sa libreng sakay labi na katong vulnerable sectors, meaning ang mga PWDs, mga senior citizens, mga mabdos ug ang mga ginikanan nga dunay gagmayng bata. At morning nagbutang ta og daghan nga mga siya, nga mga bag-o gyud ni sila nga mga siya, no? Unya at the same time ato pong i-expand na pud tay lingkuranan ngadto sa Luyo. Unya ang importante lang yun nga hamugaway ang atong pasahero o dili sila pareha kaniadto nga magtinukmuray nagsakay sa basang uban mangatkat bas bintana aron lang makasiguro lingkod. Samtang sa mando ni Cebu Governor Pambari 4, libreng mga bottled water og 2026 calendar ang matag karon og unya ang itunol usab nila ni Quezon ug ubang mga kawani sa bus terminal ngadto sa mga pasahero nga anaa sud sa terminal. Ses gawas sa kapulisan sa probinsya sa Sugbo nga gipakatap sa sud nga bahin sa Cebu South Bus Terminal ug lakip na usab sa uban pa mga terminal dinhi sa probinsya sa Sugbo. Naa usab mga pulis sa kadalanan o kining highway nga gikan sa Cebu City nga nagbantay usab sa seguridad. Samtang ses sa pagkakaroon ato na makita sa likod nga bahin sa aktong nahimutangan karon nga hinay-hinay na nga ni-build up ang paghuot sa dagan sa trapiko. Hinungdan nga pahimangno sa otoridad sa mga biyahador o sa mga pasahero nga mas maayong travel light aron mas mabatayan ninyo ang inyong mga dalang gamit. Ses? Daghang salamat, Fe Marie Dumabo.